guys, magdadubot taog kapayas, naglupan sa alang kapayas guys. Para doon na isudan. Ayan na na yung slice ni Alan. Sagulan na yung pako. Ang mga vitamins, ipanggawas na nirelo na, kaghinduan nirelo na ref. Yan ang adobohan guys. Nanatong lamas. Ayan si ako nagkuan sa mga panik. Hinluan nirelo na ang freezer. So yan ang panghilasan guys. Mag-ice din ka niya. Hinluan na nirelo na guys. Kaya mo nang punoon og ice. Punoon ni siya og ice. Ako nang isod sa rep. Ay, rep! Isod na ako sa butanan ako sa thermos ng ininit. Lami finish sa gulang manoks. No? Dapat naman ako, pilang ito'y. Dapat manok. Pilang ito'y lagi. Sugot ko ba, yaon to, pero yapin na ito. Ito'y, dapat ako, kaya Gulang manok. yapin na lang ito'y, yung pag sagol-sagol. Diyan na ah. Si Bingbing din na ganyan. Yes. Siyute. Bingbing din yan. Sumid ka ng 40. Tatag sampay na. Mama, lagi nagisaksak ang rep. Ay, ginuan man, nirelo na. Yan guys, kita kang nananayalan ng talha. Ikaw lang maglunod. Marayang oil guys. Sanggol Dodoy. Sayo, ginasanggol Dodoy nagkuan guys, oh. Nangapi. Oh, sayo siya nangape. Kisa. Sanggol Dodoy. Kisa na. Ikaw. Ante Jijit na, anong musta? Ante Jijit na, anong Rika, sa disit ni mo? Wala na. Yan naman. Ha? Wala na ka na ikugman ng disit eh? Yan, letter na. Ha? Ay, magsalo. Ito yung katawa. Ang sakal? Puno na siguro ito, sila kalakaw ito na. Taro mo sa rin. Nya, wala lugar ka na in love niyan disit lugar? Butang. Ha? Ana na siguro mo asawa dito. Kal na mo asawa sa bukid ka. Huwag kang magalit. Luwags. Ay, ako do. Ay, pare, kaya yung dapat i-vlog. Busy na sila guys. Atak sila na to guys. Nakatak. Unsa man. Pwede mo gusto nito? Pwede ko na siya hugasan. Pwede ko na siya hugasan. Maguna siya din. Kada gani pagluto na lang buntag. Pagkagabi hugasan gina siya din. Pagkakuha ni patulo. Patulo din na siya. Nagunsa ka di ako? Nanalo. Hinay kayong tubig guys. Ato ng hugasan. Bags! Kuluday! Angkol! Ha? Para na Angkol? Binabaliktad mo bang pangyayari? Ikaw na dun. Nasa yung pera. Siyasad. Ako na patay. Ama si Mary Grace. Magagat ka na! Turang tukot ko lang. Hanggang sa Makati ka. Sasaganan ko din. Saan to guys? Natay na mas. Nahalang. Dami mo yung kapayas, no? Nagunta ka dat. Kumana pa ngaon guys. So, nang hugas na serilo na sa plato. Unahon yung pagkuha ng mga baso kaya rin dili ang hit. Si ako magbuhog ko na siya kiro. Mana nagtrapo diya guys. Kitripuhan ko na na diya kaya ron. Hinlo ang magira.
Hi guys, nalamidan ilalilin. Hindi mo sila og tangkal dani guys. So makadto ilalilin ay makadto sa ilang tangkal. Kusog man ang sound sa ibabaw. Kusog yung sounds nila guys. Nara sila dani. God bless. Mura, correct. Maglawya mo diyan sa yung gilawya. Dragon. Ha? Dragon. Walay tiil niya. Walay tiil niya. Tumukuha. Pasok ka ron. Sa managang. Di o kabi daw di. O kabi daw di. Kaya tanawon ta. Dragon kani. Di? Kabi daw. Si Arog din siya maghumok. Dali gina ni mag. Yang kalayo ni Janice oh. Dali gina ni magdakon durian ba. Bibo may. Ayaw ka magpuro ka. Gira. Lagi kanya kaguon. Ako to. Pagwa balas long doon ka andong. Doon dapat yung hindi ka puno long. Amay na pala. Ay pala na ito. Ay sundin na niyo sa. Ay ni Janice guys. Surod ka sa iyang balay ni Janice. Ito sa tiktan ko na ano yung CR. Cute yung balay. Nga naman na. Ano sa mani? Ano ka na yung paingon din hiaganan paingon sa CR? Hagoy. Ano yung CR? Ano nga pertahan diya? Yang kwarto. Yang kwarto guys. Para tao ang bawal. Baba, doy-doy, mura magig baba sa. Ala nila mag... Isa ako pa lahat ko handos. Tulod, san? Nagwa ng baril. Kalira ang trabaho basta daghan. Tabang. Manang overall sa balay ni Janice. Pananakwa ni guys. Pinisingan. Lah. Lah! Sa bala! Hagal-hagal ang baka, oy. Halo ha. Halo ko, gahay ko muna. Halo ko na ha. Hagal guys, hagal. Break man.
Mixan. Muli man no. Ha? Mura kaparat niya ako, tindog lagi pa sa karsaw. Matulawat, tindog. Hindi sing kita, what tindog ay. Gamay na kulang nga na ba? Kulangan gamay. Ini ang gulay kay gulay dahil pamaw. Si Janice ang kusinira, guys. Siya mo'y naripahan karon magloto. Amiguha ginadinayan ko sinira tol. Kaya digig ka di ako karan. Badlo. Red line service ka na ni sini. Okay. Abang man sa kuan. Kuan yang kebawaan ba. May bakanti. Kagayan. Walang siguro. Ano pa kuno kuno. Ano pa. Gayon ba kuno. Imo dali kon kulira mororog balas. Latak sa dula. Murag pita lagi pero pagkaugay litin kayo. Gahip. Ang sa pikas yo may kabilya lagi. Ha? Balik tanaw ng galuto na ni guys. Gang, itemplahan na nini mo, gang? Day, humok na ba siya, guys? Naglik, oh. Humok na ba siya? Humok na, guys. Ito na ilunod ang cabbage. Ay, Chinese pizza. Wala na siya hugas ng Chinese. Nay, magdo. Nay. Itong kulungan ba nga? Humana. Di man unsa pero kung ungaron na nilang ganang hilaw, siguro ginabangga pa man. Humana man sa naisulod. Baboy tangga. Anay. Ungaron na nang bagbangan siguro. Ay, paano kay? Smoothan ra na. Ready na ang paniog. Ito dia. Ito dia. Kita mo jagay nga dia. Ito dia.